Nasikop sa kapulisan ang usa ka lalaki samtang samdan ang iyang kauban human nakig-engkwentro sa mga operatiba nga nagsilbi unta sa warrant of arrest batok sa usa sa mga suspetsado. Didto kini nahitabo sa sitio Baclaw, Barangay Mabasa, Argao, Cebu, kaganinang kaadlawon, Pebrero 13, 2025. Ang nadakpan mao si Archie Zamora de los Reyes, 37 anyos, nga wanted tungod sa paglapas sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. Pinanguluhan ni Police Major Janos Giangan, hipi sa Argao Municipal Police Station, mipahigayon og warrant of arrest operation batok kang De Los Reyes. Apan ang 16 anyos nga si Luis Nino Avelino, kauban sa suspek, mipaulan og bala ngadto sa mga kapulisan. Tungod niini, nibaos ang mga kapulisan isip depensa sa ilang kaugalingon. Human sa mubo nga engkwentro, nadakpan si De Los Reyes samtang nasamdan si Avelino. Nakuha sa kapulisan ang nagkadaiyang ebidensya, usa ka KJ9 submachine gun nga adunay 5 kabuhing bala og 52 gramos sa gituhuang shabu nga nagkantidad og 353,600 pesos, usa ka kalibre 45 nga adunay 4 kabuhing bala. Padayon pang giimbestigahan ang kaso samtang ang mga dinakpan ana-ana sa kustodiya sa kapulisan. Alang sa Radyo Ronda Balita, kini si Tingjo Pipito.